So basic life skill. Pinaka-importante sa pag-exercise kay consistency. Dili na yun sa kabugaton mo. Load. Engage ang core nako. Style mo gani, depende. So akong pinaka-favorite na exercise bilang lower back. So una magsakit na ang lower back good. Yeah. So kad nag-practice kog mga ingon ani lifting weights, stretching, na easy lang kayo. Yeah. Naka-squat pa ka ba? Yeah, mo ni pinaka one optimal. Practice na sa imong lower back. Yeah, load ug bugat sa imong buko-buko. Yeah, mo lift ka, core ang gamiton. Mo to. Nindot kayo kay mo gani nakayo sa lower back. Pero di ko maingon na beginner mo. Lahos mo ani. Lagi sa tag-process of stretching. Gani. Hips. Ganahan ko i-rotate ang hips. Loaded. Simple kay na movement. Pero core stability. Pwede ram gyud unta dili mo gamit og weights. Body weight ang gamiton ba. Pero karon nagload ko para mo bulk pod usahay. Gamay. Okay, sundod na sad.